Laing holiday na sab ang isaulog sa mga Sugbuanon ug tibuok nasod sa umaabot nga Lunes. Ang August 31 gideklarang regular holiday kalabot sa Proclamation number 831 isip pagsaulog sa National Heroes Day. Kabahin niini walay klase ang tanang level sa tanang tunghaan sa nasod ug wala sab trabaho ang nagkadayang ahensya sa gobyerno ug laing sektor nga nagasaulog sab og holidays. Samtang ang Department of Labor and Employment kundole ni pagawas sa payment scheme sa mga empleyado nga kinahanglan mo trabaho sa maong holiday. Sigon sa dole nga ang trabahante nga dili mo trabaho sa August 31 makadawat gihapon sa 100% sa iyang regular salary. Kung mo trabaho ang empleyado sa maong holiday makadawat siya og 200% o doble sa iyang regular salary. Kung ang empleyado sa mo overtime sa maong adlaw, makadawat siya og dugang 30% sa iyang inuras nga bayad. Kung ang empleyado mo trabaho sa maong holiday, diin maupod kini iyang rest day o day off, makadawat siya og dugang 30% gawas sa 200% sa regular salary nga iyang madawat. Og kinauwahian ang empleyado nga mo overtime sa regular holiday, diin iya pod kining day off, makadawat og dugang 30% sa lain iyang madawat nga bayad para anang adlaw. Sa laing bahin, ipagawas na sab ang Malacañang sa mga holidays sa sunod tuig 2016. Sa Proclamation number 115 Section 2015, adunay 19 ka mga regular o special non-working holidays ang gideklara.